Mga tats, mangayo og sudanon sa kamigo. Tanaw lang nga, ngayon na pagpangayo oh. Brad, kaya sudanon be. Tulo lang kabuk, dali. Tulo lang kabuk. Giandam daan. O na mga tats, ato na sugahon. Pag human na itong pangayog isda mga tats, ni Pasi na tano kay gamay ragod ang dunggo dito og nangayo ra pud sudanon dito. Og di pud ko pwede magdugay dito mga tats kay ako estudyante mo ganihan nilakaw ganihan nga walay dala balon. So ako pa tong hikayan unya kay dan-an ako balon sa eskwelahan kay naghinulot in taon to hantod karon. Diretso na ta mga tats no, mo nang mga balonan sa mga anak mga tats, duha na kabuo kay isa na high school og elementary. So wa pa man ko giluto nga sudan mga tats, ako sa nislang gipalitan og kanang itlog kay itlog bagud lang gusto ani nga sudan. So ato na sa palitan lag isa-isa. Og pagkahuman og pili og itlog mga tats kay katuman jud lang gusto, nagkuha pug og sudan ako para sa balay. Kay gusto po kumukaon na ning nangka nga ginataan kay hilig man tagulay mga tats. Siyempre wala na ta nagdugay mga tats kay eskwelahan mo ana nagatbang lang ana na maligay sudan mo nang ako na lang pug gibaktas ya padulong sa eskwelahan. Tan-awa mga tats, timing jud lagi tanaw kong anak naghinulot na day siya oh. Timing rin pag abot na ko dito nga nagatang ko day siya. Sama song ingon mga tats, di ko magdugay kung nagdugay-dugay ko ato sa Peaceport mga tats na napas mo jud akong anak kay ganiyara dito sa naginulat. Pag kahuman na to gatod mga tats, mapasin na tanong kay siyempre gidusla po ta mga tats og mao lagi to namalit lagi ta tong sudan nga nangka mga tats kay pag abot sa balay ato pud siyang kaonon or sudanon. Pero bago to mga tats ni hapit sa kuning tindahan kay ni palit ko aning saging. Palit lang gud nagbalising ko mga tats kay aro ingnon nga panghimagas ato pag humagkaon ba. Pero sa tinuod lang mga tats hilig bud na mga saging nga oy kay nga naman daghan mi adiri sa tong lugar. Ingani jud mahitabo sa ko mga tats gikan kog trabaho man maghikay pa ko. Mabitaw na ko sa mga tats di na ko kalutog sudan kay maipit na lagi ta sa oras. So atong himuon diya mamalit lang ta ang ready-made. Katong isda nga akong gipangayo gani mga tats so tulo ka buka bangsi unyong gabi na nako tulutoon to kay lamit ba to sa bawon. Gawas nga sugba to mga tats lamit to sa bawon kay tambok ba to kay bunggok ba kay to. Abi nyo mga tats dili na kay kana akong trabaho pag human akong kaon diya nagtuo mo matulog ko. Dili pa oy. Siyempre tirawon sa nato ng saging no. Ug pag human na ng mga tats naa pa ko isya ka estudyante nga akong ihatod dili lang kay elementary mga tats o high school kundi college jud. O tanaw mga tats o. Ako ra ang gihulot anak kay nga naman nagkaon palagi ta. So ako po na sang ihatod mga tats kung asa na sa mo eskwela karon. Pasalamat kita mga tats natay sakyanan no kay kung wala tay sakyanan mga tats na nabunog jud tas pamasay kay nga naman. Upat danes lang mga tats kani siya pamasay pa dong dito sa ilahang eskwelahan sa 60. Katunduan ako kay estudyante mga tats sa 60 pud ba kamport ato 120 na daan. May lang ng motor mga tats kay tubilan lang mo 30 aw abot na bisag asa kay naka-budget lagi ta. Pero pag guman ako katod mga tats oh tanawa, duyan-duyan na ta. Pero di pa naman umatats, mag-reply pa ko diya. Kaya basig masuko si Mita kung di na to na pang-replyan ang gatchat sa to ah. Ing anak ko kabisi sa akong estudyante mga tats. Kaya upat biyan sila no, may itong isang mga tats, wala diri. To dito nandrabaho kay wala to'y balon, wala to kay eskwela. So ang tulo ang nag-eskwela karon mga tats. Nya usahay, wala pa jud tay income. Mao gini ng mga tats, bintaha jud makahumang kag eskwela para maabot na panahon makapa-eskwela kasi mong anak. Oo, libor lang ko mga tats, pero atong income magud igo ra sa kaon. Usahay wala pa. Mao bitaw ni sulod ko ni content creator mga tats kay basig maabot ng panahon makatabang ni sa to, di ba? Sa karon mga tats, in process pa mo dato papilis mga tats nga makuha na to ang kwarta. Sa tinuod lang na natay kwarta mga tats, ang papilis lang ginahulat. Unya mo lang sa to, matulog sa ko, kapoy naman.